Welcome back mga kalababong Bisaya, Davao ni Bay. So, ano yung mga lods? Duha ka buwan na akong kuan. Abi, ano sa ito nagsugod? Isa ka buwan kapi na day mga lods, ang tilapia. So, mo ni mga lods, oh. So, di kayo makita mga lods kay samo man. So, pero makita di ang mga lods ang mga dagko na. Maulong ako mga isda, musulod man og bidyuhan. Para mga lods, oh. Kita niyo mga lods. Dagko na sila mga lods. So diri mga lods, mga 30 ni kapin sila. Daghan na sila mga lods. Dagko na sila. So napag ko yung isa diri mga lods. Tapos diri mga lods, mga kuan pala sila, mga 30 tahon po na. Diya nga part diri kuan po. So, mga to mga lods. Salamat.